Okay, I'm back and I'm going to take a video of my Forsythia. Katong akong gitrim gahapon. Era o. Era. Mamana na ako. Diya sa sulod pod. Ana. Mutoyo ko dito. Na anahan man ko ani sa iya kay ang gipurman ni na akong tuyo ing ani. There you go. Nahuman na gyud nako. Right there. Ganahan ko sa iya. I'd been cutting this since 2012. Yeah. Sa first cut na ako, gamay ra siya, murag mga tukog. Hangtod ni labong siya. Kani nga part, dili pa kay siya labong. Especially nga, lalong sa kahoy. And, there. Nahumanag din ako gahapon. Kapoy. See? This is the other side of the circle. Right there. Yung maghimo ko diha og kuan. I'm gonna make something inside the circle. Like, gikan sa mga akong mga gamit kaning mga sanga sa pine tree akong gipamputol dito sa tubang. Yeah. Ang akong pine tree nga giputol katong area nga nagwidwak ko. So you can see that from there, circle going this way. Nahumanagin na ako. Na pa mga pine tree branches nga akong galimpyuhan for my project. Dayon, gipanitan ako na okay. Aron mamatay ng kahoy doon kay balay. Dinha na ako giputol ang mga sanga. Katong area nga nagwidwak ko kay galisod ko og trim sa ibabaw. Musaka ko sa hagdan. Nya luag kay ang circle. Manang ako siyang gipangutlan og sanga. Naupaw murag gialutan murag naupaw nga ulo. Okay, so that's it for today. And be well, stay safe, and take care of each other.